Sa dihang magsugod na ka og panarbaho na nakakita palihog, ayaw og dali-dali og upgrade sa imong lifestyle. Palit or pundar sa mga kabtangan nga makatabang nimo nga madugangan imong income. Kay ang nakaapan sa tao ug mudako ang sweldo, mudako pud ang gasto. Bantayi nga dili mo labaw or mutupong imong gasto kaysa sa imong sweldo. Nay uban mangutana bisan unsaon daw og budget, kuwang raman gyud gihapon. Ug ingana man gani nga masinop na gyud nga pagka-budget pero kuwang gihapon, ang solusyon ana dugangin imong income. Ayaw pagsalig sa usa ka source lamang, kay butang tag naa kay 5 ka tubod sa pangwarta, muhinay man gani ang duha na apay 3 nagsupply. Matud pa sa Ecclesiastes 11:2 sa NIV, invest in 7 ventures, yes, in 8. You do not know what disaster may come upon the land.